Hi, hello mga higala, kumusta? May ngadlaw ko na tuntunan. Niya na sa niyo higalas kang ina Ray Arellano. Pabasa kong partner si Lloyd Gabiana. Lloyd, pasok Lloyd. Paragis Bila-Bila Plus Herbal Capsule. Inom yun tanaana permi para mo gana ang atong pagkaon o makatugta og tarong matag adlaw ug matag gabi. O paloapan nato sa avocado coffee mix with guava. Punya ikalimot sa atong Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Gawas nga pampalagsig na pampagana pa. Okay, shoutout time mga higala. Shoutout nga doon ni Domidor Agasita. Genesis Alaan Abduhan, Leo Lugay, Amy Durango, Manager Nilo Tadio, German Ochiron, kaya si Gibi Gubar, Dundon Lumanog, Joey Pitagura, sikan, og ni Romel Kaingen. Gikan sa atong Bisay Founder, bangag sa ilong, walay nga atong writer-director, Oji Kumpok Rakasa. Niyalayang shoutout, ni Junior Albaracin diya sa purok 5 poblasyon na bunturan Davao de Oro, si Lucia Buloy, Lita Gripo, Bilin Alisna diya gikan ni Ricky Bangis Garing o ginguman laing shoutout diya sa Taboylan, Cebu, si Ali Pires, Wilson Armas, Barangay Puta Tuburan, Silo Lagnason, Alma Lagnason, Junjun Palabrika, gika ni Pedro Pungasi. Okay, bueno mga higala, padayon ta atong hinumduman na nangagi nga kung gibalita ni Clara si Christian pinagi sa pag-chat sa messenger nga namatay kunuhay ang iyang inahan. Grabe intaw ng kabalakas lalaki og dali kini nga mipada og 10,000 ka pesos nga budget unta day kadto alang sa gata sa iyang mga anak. Wa magdugay si bitsa to sab si Mara og nangayo unta para ipalit og gatas. Apan gibalibaran siya ni Christian og papaabuton pa og sunod sweldo. Niya lang sumpaning pagutang sa gilanon. Himayang lahunlan. Nireply na si Christian. Masahon ako. Pas lang una ron. Sa sunod sweldo na lang. Uy, hala. Kibalibaran ko ni Christian. Unsao naman ini ron. Dili man pwede nga sa sunod pa niyang sweldo na ko pa inunugata sa mga bata. Ilabi na ang bagong himugso na mong anak ka si Jesus Lynn. Huwag yun ka masayop sa pagduol na ko, Marimara. Di tagyod ka balibaran. Kaya para manas kayuhan sa panglawas sa akong mga tinugos. Salamat, Pre Diego. Okay, yun ko anang free imong itawag na ako, Mari. Okay ra kayo. Basta, kita lang duha magsulti, pero huwag na aganis gawas, no? Nailaing maminaw at panagsulti ba? Mari, taon imong isang pinako, oy. O, Prema. Unsay prima, oy. Pare og Mari, good. Alam, maminaw, oy. Okay. Tana, mag-uban ta. Asa man ta? Uy, mamalit ang gatas, uy. Sige, tana. Unsa pre? Lagi pre, ano sibaw kay balita nga ako nalungog? Kuya wagod. Lagi, likado kayo og ma-force evacuation tayo ng lakiya. Kaya sigun sa management ng kumpanya nga itong itrabuhan, nga mahimong radaan na ninda ng kumpanya kay dili na luwas tungkol sa gubat sa Iran o Amerika. Uwat ang trabaho pre? Anak pre, mong mapugos lang ito sa pagpauli sa Pinas ini. Mo ba? Tama kayo daghang iligom niya. Wow, uy. Tama kayo daghang napundar sa Pinas. Kadto noong buy og yuta sa Pinas. Naimpas ko naman to. Unya mga appliances. Maura na. Digtahan na lang. Kaya nagkakapuli sa Pinas. Ikaw day pala. Kuya ni pre, padayo ming mangabang og bahay sa kong pamilya sa Pinas ini. Pero sige lang. Importante nga... Naon sa pre? Nainta ka itong pamilya. Saan ka? O kung norm ka? Ano naman pre, may problema mo si Mari sa Pinas? Wa man. Pasilong may third party na ka ha? Kung sigihan mo tubig sa chat? Wa pre, Nagtaro ko sa kong pamilya, pre. O, kana, anagin, pre.
Karon di mahunlak yung himaya. Oo, pre. Kahit na yung mabungkag atong Manila. Mao gyud. Ako sitor ba ko niyo pre. Eh kani mong asawa, kaila ko na. Ibaw kung sa katarong o kabuutan ang imong katikas. Lagi, pre. Kabantay mo ko, anak. Maong ikaw pre, ayaw sukli ug bati ang kamaayos imong katikas ha. Di ka na may tabo, pre. Tinangga ko na si Mrs. Kani, tanang yung pangayoon, anak, ihatag na ko niya. Ihatag ko na ko na yun niya, pre. Kabantay ka, anak. Sim ka kabantay ko na eh. O inoon. May noon pre. Mayo kayo. Oo niya. Unsa naman tayo ron? Dinhi, pre. Oh, kita, ipaabot ang taga, magpatawag o general meeting ang tuntahan. Eh, mas gutan ng problema ba? Paita. May tabo na, pre. Pastilan. Huwag ka pa uli kitag di oras inas Pilipinas, pre. Ay, tabi-tabi may tabo na, no? Hindi ka mapugan, pre. Anak yun. Kuling kita ni. Sige, pre, ha? Diyan sa ka. Sige, padayon lang, pre. Kinuha ko yung taon. Di lang unta may tabo. Oh. Kung ba tinuod ang gisulti ni pare? Makaulit ko sa Pilipinas ini. Ug di ano nang higayon na. Napisi ko. Magkita namin ni Clara. Mas kang gawa ginagawa eh. Ako rin mawad anong trabaho nga excited nga. Mauli sa Pinas ini. Mas kang gawa bigyan ako. Pilyo kang yun, Christian. Liwat yung yun sa imo mga higala. Nga si Ricky Bangis Garing ug Rani Badboy Budumo. Pero, saan naman lang unya ang akong panginapuhi ini? Asa naman ko og inkampuhan kung may tabo na. Dito no. Aksyon ko kabalaka ini da. Ay, mauni gatasa, Mari. O, Mare, mauna. Sus, bigda, malon mo sa ding gatasa, Mari, oy. Mahalon, gyud. Maubitawang si pare Christian mo mo'y akong gisaligan, ana. Mao ba? Pero karon naman sa napalta o pada para panggata si Christian, good? Wala. Nga nang magkano? Ngalig, may lain na sing padatan siya pagka-OFW, Mari. Dili sa tingali Marijega, uy. Tarong manggod ang akong bana. Gani, nakadungog yun ka. Abubuhan ka ayo. Kabantay ko, anak. Pero kanarabang abubuhan usahay, no? Dunay panultion, anak, Mari, nga, nagkanayon. Nga unsa man, Mari? Nga atik-atik ko pa nga bobo, pero siya ay dunay binuhatan. O unsa? Kabantay ka, anak, Mari? Marijega. Mao na gitawag kong trapo-trapo style. Trapo kunuhay, siyang binuhatan. Pangabubo dayon, kunuhay. Pero, mao day siya ay dunay binuhatan sa gawas. Ayaw ragod anang komedyaha, Mari. Dili na maayo, ha? Wa man kumidya, Mari. Oy, nagsulti lang ko tinuod, oy. Sa mga posibilidad ba? Di ba? Dili imposible. Dili ko gusto makadungog anang istorya, ha? Aw, di good, Aki Bear. Pamuhi na. Huwag galing ng gawas sa mga classmate ako sa gawas ng eskwelahan. Ana, makita ko kayo din sa bintana ng classroom ang gawas. Nindot kayo silang tanawon. Di kumpleto ang ilang pamilya. Ana, gisugat sila sa ilang mama ug papa. O nagdunan sila og pamauli. Kanus aka ko makasuway, ana, no? Nga si mama, busy kayo sa mga buluhaton sa bahay. Halos iyatan ng trabaho sa bahay. Hindi man siya gusto nga mong tabangan ni Ate Gian Angel. Kay maingon man dayon siya. Nga focus lang mo sa pagtuon o pag-eskwela. Unya si Papa, tuwa taon sa gawas sa nasod magtrabaho. Ay. Ni ana gitas bay. Hahay,
Namuy-poy na kung bagta kong nilakaw, oy. Tingnan bito tikang, manakay tag tricycle. Di na ka, gusto ni mo maglakaw. Nawaray, puting kapuyan na yun. Naman tatay kabaya, dati kapliting, ano man ka? Daman ang exercise, good. Nakabantay ka na. Tihikyog ka. Atik-atik pang exercise nga kalayo aning inyo gikan sa highway, nga atong ginaugan, sa jeep, no? Layo kistadan. Diego, mas maayo nang magtipid ta kaysa magwaldas na kwarta. Naibaw ka gid na ako, tulo na bining akong anak. Aw, may hinoon. O gusto pa, ubay-ubay na ning akong buhi unon, uy. Maong kinahanglang magtipid, gud ko. Husto ka marimara. Nakautang manggani ko nimo bisan pag nagtipid ko. Ako lagi, gits ako ana. Imong puwin, nakagits na ko. Mura kag programa sa akong idol Rapel Fernandez Banyok, straight to the point. Teka, pre! Pag-isya, Dad! Ano, pre? Kwan, namumbar sa pangilan. Og na-target yun ang wish nga bayan ni ato kumpanya. May magabugag og nasunog ka ko sa misail. Unsa? Ano, pre? Nasap! Dagan, pre! Dagan! Oo, pre! Nabukang na sunigit ang wis nga bahin nining among kumpanya. Human may kasi misail. Mudagan ko, subos. Mudagan ko. May bomb shelter ka ng among kumpanya. Diyos ko. Luwasan kami nining magkalilisa nga paghitabo. Oy, nabati ko na sa pag magkalilisang misail. Di lang unta din sa muna yung tangan mo tugdon. Diyos ko. Asa nasap ka ang grupo na itong misail? Sisiyo ginamay ko ato. Doon na ako sa bomb shelter. Nagkaroon mo na yung mga kauban ako. Ni Adi ni magtako. Luwas na kami din eh. Hala, Marie! Nabuyan mo ang baso! Uwa na ko tuyo, Kalit lang, pre. Kung good luck. Ito, mao na good luck. Good luck? Pero ganun kalit mo kung gikulbaan? Unsa? Lain ang kulba nga gibati ko sa kundugan, pre. Mao ba? May dautan kang naitabo ni Christian sa Middle East. Diyos mio. Marimara. Nga ko taon. Nakasulti mo ka anak Marimara. Siya mong gudayon ay misantop sa kung una-una. Sa dihang nabuak ang baso. Ay sos, salidar na sa TV, oy. Kana ba, pareha sa radyo ba nga, may tabo nga, basta dunay butang nga kalit nga mabuak, dunay daw tang may tabo, di na tinuoy. Kabantay ka na? Aha. Padugang sa trailing ba? Anak man na, aron tan-aon o paminawon sa radyo na to ba? Sumpay sa sugilanon, pero sa tinuod nga na kinabuhi, good luck na, oy. Kay makuratan man ang malas o mulayas. Kaha, preje ko? O Marimara, maungkol ka lang diha, labaw tag hapsyat. O, pre. Daliin os kusina. Kay magluto tag kanon og sudan, magmukbang ta. On sa may sada na tulutoon. Katong pareha sa tikyak dong ba, special pods. Daghan man to silang putahi, uy. Ang asa man ato ba? Katong beef stick og sarsyadong manok nga may itlog. Lami sad to. Naman tay beef og manok. Maong pwede kaayo. Go, go, go. Pre, siyan. Oh, ikaw mo din, Primando. Nakadagan sa punin sa bomb shelter eh. Mayo hinaon, pre, kay luwas din eh. Gani. Murag, siguro na kita nga makapauli nas Pilipinas, pre. Pag mga ginamit tabo, pre. Mobile na daw sa repatriation eh. Aron, libre ta makabalik sa itong nasod. Ang Pilipinas kung mahal. Gusto ka, pre. Repatriation yun ang may tabo na to ini. Tinsa na Marie. Si Christian ning nanawag. Imong pari. Nakita na sa tanya sa CCTV. Nanitas kusina nagluto niya. Mga bubong na sana siya. Hilom sa pre. Akong tubagon. Ago. Hello, Christian? Hello, Mara. Dili man kinahapon ka perming manawag og ingon ining orasa? Nasayod ko. Pero igot ako nga magpaybaw ni mo. Nga unsa? Pwede na magdugag magkapauli na ko diya sa Pinas.
Maayo hinuon kun mauna. Aron matibuok na ang atong pamilya. Pero mawad anak kong trabaho din, Mara. Unsa? Nga naman. Gubak kayo ang west nga bahin sa among kompanya. Human maigo sa missile gikan sa Iran. Unsa? Ah, salamat in taon nga luwas ka, Christian. Mao lagi. Way bali nga mawad-an kag trabaho. Ang importante nga luwas ka makapauli din sa Pinas, Christian. Ang ako lang gikagulaan. Mao nga, asa naman ang unya tamang inabuhian ni? Unsay source ato paginabuhian? Tulo na bayaan nga itong mga anak. Unya na nato problemahon. Ang mahinungdanon nga luwas ka. Salamat sa imong pagkamasinabutan ka asawa, Mara. Natural. Banagod ti ka. Ikaw ang tanan alang nako, Christian. Salamat, Mara. I love you. Sige, bye. Unsa na? May kaywa mga bubho, no? Lahi ang tuyo. Unsa man di ay? Nagpahibaw nga sa dili madugay. Mabalik na sa dinis Pilipinas. Og wanaw niya sa trabaho. Unsa? Apektado gid sila sa gubat sa Iran ug sa Amerika. Gani ang west nga bahin sa ilang building. Nabungkag man human maigo sa misal sa Iran. Ay, salamat in taon, Lord. Luwas si pari. Kaya na, mag-unsa na lang kung wala siya. Maogyod pre. Og usa pa murag, madelay gyud ang akong pagbayad nimo ani sa akong utang nga panggatas. Wala man ko'y trabaho sa pare-Christian nimo. Anay, wag gini problema, Mari. Andam kong musugot, musabot ninyo. Unya, langgod kong maluag-laga na mo. Hala, nibukal na ang beefsteak nga atong giloto. Andamon ko rin lamisa. O, pre, Jago. Ano nila na maturan din sa bomb shelter? Pagmando. Mas maayo pa, pre. Kaysa masaka pa ta, adto sa kuan, bangker, adto matug. Kaya di luwas ito eh. Gani ang atong mga kauban sa trabaho nga mga Pakistani. Peting ba ang ilang bangker eh. Dabungkag kuman may sa misail. Mao ba? Lagi pre. Yung mga kauban ta mga Pakistani nga mahuway sa bangker. Nga matay ang taon human may sa misail ang ilang bangker. Kinuo ko. Anhin na din ni pre. Mas luwas din eh. Huwag man ito balik sa ibabaw kung malinaw-linaw na. Eh, dekado pa eh. Gusto ka, Prebendo. Oh, sira. Sira pre. May mitawag sa messenger na ako, pre. Kadyan sa pre, ha? Tubagon sa ako. Hello? Yay. Baya, si pre Christian. Labing siguro, di ito yung asawa ang nanawag. Isang tamitubag, layo man. Murag doon something na kabantay ko. Kinsam ka mitawag niya sa messenger. Hello, Clara. May tawag ka mong good. Daron personal ta kang makita. Nga naman. Lain sa kaayo, nga nakapadana ka na ako kwarta. Unya, wagit ka makakita na ako sa personal. Mao ba? Ug ako sab kita nimo. Karon pa lang cute. Kagwapo din nimo, oy. Wala kang artista nga si Eko. Iko ba? Cherry Rosales, good. O ikaw, murasap kang si Rosana Roses. Mao pa? Puti kayo ka. O nagtapis ka lang. Natural, kay padong mo maliko. Mao di ay. Kamatyo din nimo, oy. O bingkol kay kaglawas. Perma kaayo. Pakusog ng gudusahay ang among trabaho din, he. Kay ni ako sa oil company magtrabaho. Maoti ay. Kanindot kang i-unlan sa imong bukton, no? Clara, Maliko na ko pa ya. Uban ka? pwede di eh. Ay, pag natong video call, kadadon ako ang cellphone sa banyo. Ha? Tana? Na! Nanata sa banyo, Christian. Wow. Kadiyot ha? Ibatan ta ka din dapit sa bintana kay naay kapatungan sa cellphone. Wait. O kana. Maklaro kayo tika diha. Di ay? Kadiyot.
Ginaon ko ng akong tuwalyang gitabis. Ups. Nakita ko ang ngilit-ngilit. Clara, Iyon na ako i-shower, ha? Diyos ko. Nakita ko kinakubo ang lawas ni Clara na nabasa sa tubig. Kasiksi niya. Lupig ang akong asawa nga si Mara. Gisabunan na niya ang kanapasan. Wow. Makayapak ka, Clara. Makayapak ka. Maori ka ng palayo kan paripisyan. Pero di may hubagan ng ingitan. Pre, Mando. Ayan lang. Ayan lang. Tago, pre. Kita mo ko. Para ako lang ni Pre. Nida, no? Pasagdi lang ko. Yayam tayo kinabuhi. Wala ko tayo hilaptan eh. Luoy ang marimara na, pre. Diyan ka, Pre. Pre! Malayo na sap. Mauding tagdugay na kay matuo kay hubag mas libay kayo iyang chicks. Ay, makaluluoy sumabot sa imong pamilya, pare Christian. Makaluluoy yun. Milakaw lagi ko. Huwag ka makawayan sa mga nakita. Tuwarting uyon na, uy. Mao pa? Nangandoy man gani ko nga. Mahikap ko nang ako nakita. Di ay? Ganahan ko, ana. Kinsa lang kay istorya ni mo sa banyo? Ha, Clara? Kinsa mo na? Kinsaron, Akong papa? naa si Papa ni mo? Oh, Chris. Ang putnon una natong atong panasultiya kay istrikto kay nas papa, uy. Bitaw, nakabantay ko. Kahit nakigtingog si Papa ni mo. Ay, sige, Chris. Bye. Bye. Kinsa na? Si Muka, uy. Sige, Chut. Clara! Tsaman! Clara, abrihin kini! Tsaman, uy! Si Tuyo! Abrihin ni pustahan, Clara. Kinsa na kauban ni mo, Sod? Wawan ko! Kasi wa, may sud lang ko. Uy, naon sa Ay, ka, uy! ka, kadungog ko, abrihin eh. Nakina. Abli na nani! Oh, Naliko naman gud ko! Ako la! nakabantay lagi ko nga doon na kay kasulti. Mugod! Ah, bigan eh, be. Misod mangod ka din sa banyo ko! Uy, hubo ang tibuok mong lawas. Kabantay ka? Kabantay. Maong pahimuslan taning higayon na. Sa? Ang imong kuan murag nanudlog tulisan. Ang angay ining murag nanudlog tulisan kini. Ayaw pa? Naday ang iyang papa silang ipuyan. Og istrikto kini. Sayang. Kanindot utot sa ko nakita sa video. Magkabuhi og patay. Pero, sige lang. Daghan paghigayon og panahon. Salamat kaayo, Lord, nining pagkaon nga mong gisawaan karon. Bisan tuod og wa diri karon ang akong bana nga si Christian, pero niya ang ilang ninong nga si Pare Jeco. Amen. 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 Hala, sige. Magmukbang na ta. Wow! Lami kayo ang sudan! Lami kayo mga sudan yun! Ay, natural good na kay. Ako good ang inyong ninong ang nagluto, anak. Yay! Salamat, Tinong! Ano ilagon ako din ipadaplin sa bomb shelter. Mag-ilag-ilag. Bitawag na sab si Clara. Tubagon ko na yan. Hello, Christian? Yes, Clara. Kumusta? Gimingaw sa imo. Nimo. Managsama tagibati. Kay, gimingaw man sab kayo ko nimo. Mao pa? Gani. Mao pa, di ay?
Gani. Uy, Ano niya? si Mara man ninanawag. Unsa imong gisulti, Christian? Kadiyot may laing nanawag na ako. Kinsa man no? Kuan, ako maning igsoong babae. Ako maguwang. Ay, mao ba? Standby na kaniha, ha? Kay tubagon ko na kining third party. Sige. Magpaabot lang ko. Hello, Mara? Hello, Christian. Oh, nanawag ka mo ko na ako. Nangumusta lang? Kumusta naman ka diha? Okay na ko, pero busy kayo ko. Busy? Unsa may mong kabisihan? Ay, trabaho, good. Oh, wa naman ka may trabaho. Maong mamauli na mo din sa Pinas, di ba? Kadagan bagsatsat ni mo eh. Christian. Pabutang ako manawag, kay busy ko. Sige, bye. Bye, Christian. Amping diha, ha? I love you. Bye. Kunta ko na kung balik si Clara. Wala masayot si Mara nga si Clara ang ikabisihan ako. Hello, Christian. Nanawag ka naman, good. Human na magsulti sa imong maguwang babae? Oh, human na. Ay, kuti-kutihan kayo eh. Mao ba? Sayang. Wa ko ni mo gibailan niya. Oh, Clara. Ipailan niya ko niya, Chan. Pohon. Kung makita na tadiha sa Pinas. Mapauli ka? Murag, mao ginamita mo, Clara. Tuwad ining gubat tali sa Iran o Amerika. Ay, apektado mo? Mao lagi, apektado gid kayo. Ay, dini man ganing sa Pinas. Mahal na kayong gasolina. Ug misamot kamahal sa mga palitonon. Kay mao man ni barometro bayas pagsakas mga palaliton ang gasolina. Mao gyud. Nya, kay nasamang ka mo paulis Pinas. Nagpaabot na namin sa repatriation nga idalit sa gobyerno. Mao ba? Excited na akong makita kas personal. Mao ba? Parehas na tigibati. Wa man kay masukukon mo paray kun nimo. Oh, wa man. Ay, ganahan na pagkit kay kumuon na nugtugan nga balipuon. Sama si mo. Ganahasab kong muhapuhap sa sama ni mong sinaw o taas ang buhok. Mao ba? Ipanumpa ko nimo. Kung maulit ako sa Pinas, ikaw mo'y una na akong pakikitaan. O ganahan ko, ana. O niya nang higayon na. Gusto kong tagbahon ta ang atong mga kaugalingon. Kanakon, uyon ka. Uyan kayo. Wow. Gilipay mo ako, Clara. Lahi kayo ang kalipay nga bation ako ubanin. Ako sab. Pero unsa? di man ka masuko ni mo imong makuwang babay. Oh, dili uy. Ikaw noon. Tingali og masuko nimo ang imong papa. Di man. Salamat kayo, lamian kayong panihapon, Maninoy Jigo. Naway sa payan dong. Ay, ato naway sa payan. Kamu nga pinangga kay nako, ha? Nga kinugos pag yun. Lami kay kang muluto, Maninoy. Gisuon ako nilutoan sa Tik Jang Dong, si special po nga. Mao dayang lami kayo. Kadiyot lang. Oh, Christian ba na ko? Oh, nga lang may kauban kang laing babae. Nga ano kini?